everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ma'am, murag ganiha raman yun kang nagduwaan imong cellphone, ma'am. Wa pa na magsakit imong mata. Selfie ta, nang liling. Ay, sige, pero mamulbos usa ko, ma'am. Ayaw na, gwapa naman ka. Hala, Sige, posing na di sa kong luyo. sige, okay. Okay? Dorina, sweetheart, Oh, kuno nga ng selfie ninyo. Papasa na. Joseph. Ayaw pagbato ng pictures. Nga matanaw sa uban. Ug ayaw gyud pag-upload og pictures nimo sa internet. Unsa? Sweetheart, dili mahimo nga makita ka sa mga tao. Nguwa nimo maili. Apan nakailan nimo. Tungod kay basin ang mga kidnapper sa atong anak, ang unang makikita nimo. Mas mainon nga makakita sila nako. Oh, Dorina, Mas may nang mahibaw sila nga buhi ko. O nga mangita gyud ko sa akong anak nga ilang gikuha nako. dili sa ingon anak kasayon ang tanan, Dorina. Matod pa sa mga tinugyanan sa balaod nga nagunit sa maong kaso, posible nga dakong sindikato ang nagkidnap sa atong anak. Ug wa kini magkinahanglan sa ransom gikan nato. Usay po di mo ipasabot. Posible nga gibaligya ang atong anak ngadto sa adunahang tao o sindikato nga mas dako silag makuha ang kwarta kay nato. Sweetheart, mao ka na ang usa ka teory sa kapulisan. Nahali na ang atong anak. Mao nga wa na mo kontak nato ang mga kidnappers. Dorina, relax. Okay, relax lang. Atong anak ang ilang gikuha. Usa magbayad sila. Oh, Dorina! Unsaon ko man siya sa pagkontrol. Nika, Hay na ba ka ng Mrs. Grace nga ito ika-meeting? tuwa na siyang suking private room. Oh, naray yung tao. Mesinyas nang pasudlon ta niya. Wow! Maisap ng lugar, ada. Kay may mga pribadong kwarto. Why di mahimo sa kwarta, Nika? Poldo! Anha lang mo sa gawas, magbantay, ha? O, boss. Nahibaw ka na sa imong trabaho. Bantay mi uban sa mga bodyguards ni Mrs. Grace. Yes, boss. Tawag ka masabdi kang tanawin, Puldo. Kung mag-coat and tie ka. Thank you, ma'am. Oh, dali na, Nika. Kamu na'y bahala din sa gawa sa pultahan, Poldo. Yes, boss. Hello dia mga abay. Bantay sarado sa demo sa inyong mga amo? Okay. Bawal day ang makitabi ninyo. Mayo nga training. Ay, hello? Unsa ni gibuhat ni Dorina? Aw, naghinoktok sa hardin, sir. Nagsigig tutok sa picture sa inyong anak. Pakigsulti siya kanunay. Atod, ingna siya nga madugay ko karon. Kay may kamiting kong mga doktor sa usa ka restaurant. Sige, Doc. Pakan-an na lang una si ma'am nimo. Sige, Doc. Yes, Doc. Elizabeth. Anak. Pangitaon ta ka. Ayaw ka bala ka. Pangitaon ta ka bisan hain ka suukan ni ining kaliputan. Ma'am,
Unsa man ka ng imong gibuhat? Nag-edit ko sa picture sa akong anak sa usa ka face app. Akong gitan-aw ang iyang kausaban kung mag-edad na siya og 6 anyos. Kuyawa na bitaw ros mga apps ron, ma'am, no? Magkahibaw naman ta kung unsay atong dagway kung matiguang neta. Kabalo lagi ka, anak, ma'am. Kisa may nagtudlo ni mo, anak? Si Mr. Google. Aw, maayos ab kay naa kay kalingawan ni noon. Mao na ni ang naong sa akong anak karon nang sukad siya makidnap. Hala, no. Kakuyaw gyud anak nga app, no? Og kini, mausab ni ang iyang naong kun mo 8 years old na siya. Pero nganong nagtuon ka man, anak, ma'am? Tungod kay pangitaon ko gyud ang akong anak ng liling. Oh. Og kinahanglang tabangan ko nimo ng Unsa? atubang nako ng liling. Ay, aray, ma'am, nga nagod na, ma'am. Kusuga po ni mong manggunit, ma'am. Oy, sakit man na, ma'am. Sorry, pero nang nagkinahanglan ko sa imong tabang ng liling. Oo, saan matakas pagtabang in town? Kinahanglan makagawas ko dinhi sa pay nga dili mahibaw si Joseph. Ha? Unsa? Uy, kakuyawan ng tabang nga imong pangayoon ako, ma. Mawad-an man tagtrabaho nimo. Dili ka mawad-an og trabaho kung dili ka masakpan ng liling. Ha? Pero, kulbaan man ta anak, ma'am Dorina, uy. Pamati na ko. Akong anak ang akong pangitaon panahon sa kagabion. Panahon nga mo duty si Joseph. Ha? Ayaw ka bala ka. Mupauli dayon ko sa dili pa siya makauli sa bahay. Ha? Nanawag pa si Joseph karon? Oo, nanawag. Unsa iyang gisulti? Nangutana raman to bahay nimo. Unya, pasultihan kuno ka nga madugay siya pauli ron kay may meeting siya uban sa kauban niyang mga doktor. Karon na ang higayon. Ha? Mugawas ko karon. 2 ka oras ako sa gawas nang. Ha? Hala. Ang usa ka auto. Mauti akong gamiton. Unya, si Luloy. Di ka na siya musumbong sa doktor? Tuod, si Luloy. Husto, dadon ko si Luloy. Unsa? O kung manawagan na din si Joseph, ngawa pa ko, ina nga sayo ko misod sa kong kwarto na to. Haba? Ha? So, nagkasabot na kita kung unsaon na to pagpadagan ng ato negosyo. Mrs. Grace? Kamo lang duha ang akong kontak. Og wa na'y lain pa. 5 ka bagting kun dili ko ninyo matubag. Off na ang deal. Magkalaon ka nga matubag ko dayon ng imong tawag, Mrs. Grace. Yes, Mrs. Grace. Matubag ka dayon na mo sa duha pa lang kabagting. Good. Gusto ko og quality nga merchandise. Kanang muhalin og milyones. Makalaom ka. Hatagi lang mig detalye sa inyong gusto. Ug amo ning i-deliver nimo nga way hasol sama sa unang panahon. Ayaw kalimti ang inyong palpak sa katapusang merchandise. Patay na ang traidor. Wa na'y hasol pa. Good. Ay, Ma'am Dorina. Ay, asa man ta, ma'am. Drive lang. Ay, ma'am, mapatay do ko sa doktor ni ma'am. Ayaw ka bala ka ni Luloy. May meeting siya. Dili siya mahibawang ng lakaw ta. Asa man yun ta? Maglibot-libot sa syudad. O man atong libot-libot, ma'am. Asa man tayo ta? Mamauli. Ha? Maura yun na atong buhaton, ma'am. Maglibot-libot sa syudad. Ang kagabihion mo ang panahon sa mga dautan. Ha? Unsa to kisulti ko? Ha? Arkuan, kaning, amingon ka, Ma'am Dorina nga. Ang tagabiyon ba ang panahon sa mga dautan? Nga na nakasulti mo ko, anak. Rambot lang din mo, ma'am. Sige. Pakusgi pa ang papadagan. Dali. Kalma lang, mama. Ay, di lang ta magdali. Magrunda, magkahata. Ronda? Oh. Oh. Mao ka na ito buhaton. Magrunda ta. Ha?
Gutom na ta. Kadugay bang nahuman sa meeting na ni Boss Eman, oy. Magdo ka na, Ber. Dr. Bergan? Joseph na lang. Puwata sa ospital. Dr. Bergan? Oh, Poldo? Ganong wa man ka mo balik sa klinik aron sa follow-up check-up sa imong samad? Busy, Dok. Muadtor ako. Ugma, ato ako. Aron ma-check na ako ang imong samad. Yes, Dok. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!